Straight to the na point. atong balikan mga kagalaan. So ang Amerika nihimo gyud desisyon nga ila gyud puhagon kining Iran kay naa lagi sa nuclear program. Giingnan sila mahigala ayaw. Dili mo pwede nga naay inyo magtuman man gyud mga kagalaan, ha? Kay gusto man mahigala si Ayatollah Ali Khamenei nga naapoy ila. Kay actually kung doon na kay imong kaugalingon nga nuclear weapons mga sugid pa na mahimo kang gamhanan sad di na ka basta-basta rong i-attack o kuan maghawd-hawd sa kag-apil, ha? Ang problema kay medyo dunay pagka-teroristag utok kini si Ayatollah Ali Khamenei ang iyang timailhan ang probar ana nga medyo teroristag utok kay iyang mga grupo nga iyang gisponsoran mga terrorist groups ni Hamas, Houthi o Hezbollah, mga terrorist groups na. Sumuna mga higala nga delikado ni kung naa say iyang nuclear power. Pero kini pong Amerika lagi ug mga nasod mao ni mga kailan man ni mo follow sa international law sila. Gusto sila nga mo follow ang gagmay kamo sunod mo sa balaod ha. Wa mo nuclear weapons kay kamera o kirami na mo. Importante nga way inyo basta naay amo. Muna doon na ganay uban countries nga magpabutang-butang sila may unang masuko. Ang problema ani ron ang kining South Korea may wa mabantayin nila day. Tanawa ko na si ilang presidente sa South Korea kuya ra ba pud og kuan. Murag kuya ra ba pud utok ng tawhana. Kay tanawa lang daan na mga higalang iyang tupi. Atong ni agi kataw katawa mga sugid dig paminaw. So ang duna mahigalay ni palusot nga kuan pero kini pong sponsor pud ani mahigalang Iran day. Kini pong China o kuan Amerika. China o Russia nga makahimo sila ilang laboratory diha. Nya ug moingon mga kagalaan magod si Trump. Tanawa ko ng naong ni Trump ug pwede ba nimong isuod sa bulsa? Sa paghuman natong Operation Midnight Hammer niadtong June of last year, tulo ka mga stealth bomber ang gigamit ni Trump. Paghuman nato na hilom na. Kay mobalik ta sa negotiating table. Pagkahilom, di man masitol gihapon. Kay mo di man magyong Amerika nga undangan lang ninyo ng inyong nuclear program. Mga tarungan masad mahigala si Ali Khamenei nga di lagi na mo undangon kay pang sibilyan na lagi ni. Di na mo undangon pang sibilyan na lagi ni dili na ingon nga kuyaw. Ang problema ron do na magoy monitoring pod ang Amerika. Ang ilang CIA mismo nakamonitor nga dili na pang sibilyan kining maong gigamit nila kay dunay advance na mahigala ang uranium enrichment. Maklaro man sa mga chemicals. Saan ni klasiyas chemicals yung gigamit, dili naman ni pang sibilyan. So, og imong isource bulsa na Trump, tanawang naong ni Trump, o pwede ba na imong ilaron? Duha ka adlaw lang yun, no? 2 days mahigala before sa Sabado. Unsa man kuan mga inana mga kuan mga Miyerkules day. Miyerkules kay Huwebes, Biyernes, pag Sabado tira man sila. Na break mga kagalaan ang ilang sabot-sabot. Mabita na karon si Pope Leo mitingog na mahigala nga dapat mobalik yun ta sa negotiating table. Mao ni gingon panawagan ni Pope Leo the 14th na subo siya sa tension karon sa Middle East. Nanawagan sa mga nasod nga nalambigit nga mobalik sa dialogo aron kapugnan ang dugang mga kadaot ilabi na sa kinabuhi. Sakto ning kang Pope Leo. Ang problema unsang pagbalik mahigala sa negotiating table nga kung imong tan-aon di man gyud magsinabot kay pulos man mahigala tag-as og garbo. Maingon sa Trump undanga ang imong nuclear program. Ingon man Iran dili na mo undangon kay pang sibilyan naman eh. Ug imong ingon si Trump mo insist ka pang sibilyan, si Trump kasabot man na akong gipa-check din ha ang inyong advanced uranium kuan na mo ang inyong level of uranium ang enrichment taas na kayo 60% na ang pang sibilyan nga uranium enrichment irekin nara sa mga 4 to 5% day. 4 to 5% kay kana magod mahigalan nuclear pwede mo na parehag natugod namon tay plano sa Pilipinas nga doon tay nuclear ay kini ka ato mahigalang sa power natugod kining gamiton kun ining mga kwan unsa man nato coal power plant man gipanggamit nato
Ang uban mahigala na magani solar gipanggamit. Nya kinigong coal mahigala okay raman sad pero mas maayo ning nuclear matud pa nila kay medyo mo barato unta atong kuryente nata ning nuclear plant pero kasabot ka nuclear ang ana na murag kuyaw pero ang civilian ana nga panggamiton ng pangkuryente ba lang nara sa mga 4 to 5%. Ang Iran 60% na sila. Muna gimong ingon si Trump nga ilag kabala ka Trump kay kuno lagi ni pang civilian na ni. Trump, mo civilian nga 60% naman ang inyo. Samot ka ko Trump inyo isuod ko sa bulsa ha. Na maklaro man yung uranium enrichment legally allowed under strict international control. Ah? Kana lang mga ginagmay ba lang ba? Pero giingnan po siyang Trump nga i-monitor na to. Kaya naman tayo international monitoring para maklaro. Kinigong international monitoring sa mahigala ining mga nuclear weapons. May man mo monitor sa gagmay rapod na. Sige, monitoran sa nabay ilang kwan. Pero inya monitora, ipamonitor ko ng Russia. Di po sa mga monitor mo isog kasi Putin. Dili monitor pero kining si Kwan Ayatollah Ali Khamenei isog sa ni pero pwede pa monitoron gamay pa man di pa kay ni makakwanto musukol ni pwede pa nato ning mapakgang. So gamay-gamay pa pareha na mga dagko like kining 5 ka mga members sa UN Security Council di na mabadlong nimo. Dagko naman na. Masuko kay mo ipamonitor na mahigala si Putin. Ubaw, sa Putin na ikog monitor diri basta tinuod mo wa mo Putin nami amo saman. Monitor pa mo? Ang gialaw mga kaigalaan, kutob na sa 4 to 5% pang civilian, up to 20% day, mo'y pinagkataas. Pero kinahanglan sa strict monitoring sa usa ka international nga grupo nga mo'y tig-monitor ana. Mo na mo report dito nga okay. Panaltan kita Pilipinas, among ipadayon among nuclear plant para pang kuryente lang ni amo, para kuan lang kay lisod mis kuryente. Tugutan ta, pero i-monitor na nila pila man ka percent, mga 4 to 5%. Sige, okay ra na. Chemicals man na. Unya mo abot og 20% dako na nang kuanan ninyo. Kutob ra gid may pinakataas legally. Pwede ta ana. So follow man tag legal. Na pwede ta. Kana mga Amerika, kana mga Russia, China no 5 nga mga powerful di na nasa mo tuog legal o sa illegal. Mana kana Trump di na pwede nimong ilaron. Ingon si Ali Khamenei di lagi Trump. Kuan na lagi ning amo, pang civilian lagi ay kabalaka pang civilian na. Tingali si Trump lagi sabot niya, di ko kay traidor bagyo ka. Mo na gigubat gyud mahigala ay wa kapugni. Gigira gyud mga kaigalan ang Iran. Karon patay na ang ilang supreme leader unsa may sunod ba hitabo. Malagmit, mahilom na ni day. Kay kining pila ka isog nila kinamang supreme leader. Unya nabahin man ang Iran. In fact, pagkamatay mahigala ni Ayatollah Ali Khamenei, bahin ang reaksyon sa Iran. Although karon ni pagawas sa 40 days nga pagsubo, pero ang reaksyon sa mahigala nabahin. Dunay ni react mahigala naluoy, hilak sila sa kamatayon ni Ali Khamenei, doon na po'y nangatawa sa iyang kamatayon. Straight to the point. Mga Iranian ha, nga nalipay mahigala patay na gyud. Kini si Ali Khamenei. Mo na initabo ito sa Iran karon. So, ang sunod anay kisay sunod nga leader. O ang leader sunod, og malahi na, kay kaniadto mahigalas, dili pa ni si Ali Khamenei. Nagsunod na po ni siya nga, itong usa ka leader nila. Kato sa una, monarch pa ni Daikin, lahi po nila. In fact, amigo na siya sa Israel. Amigo na siya sa US. Nahitabo ini, nagkakontra ni tungod sa lahi na po nga policy, ang ipanggamit ani nila ni Ali Khamenei. Muna nahitabo, mga sukit tigpaminaw. Na ang latest karon kay sige magbawas ang Iran, although, medyo daghan man patay sa Iran mahigala nga kuan. Daghan man patay sa ilang mga commanders. Medyo ratol ni sila ron og ang ilang mga commanders, mga junior officers siguro ni mga nahabilin na nga matay ito mga seniors. Ang ilang ron retaliatory attacks alang sa mga US bases. Pero ang UK karon day nisugot na ang United Kingdom. Kay permiro man gud ni-request ang Amerika mo man ituyo sa Amerika nga nasa mga ally countries. Nasa mga ally countries adto man ibutang ilang facility.
ipaatbang lang nila to sa ilang kontra, potential nga kontra. So mo na, kita bitas Pilipinas sad, muhangyo ka na Amerika na to nga, magamigo ta, alay ta, kay butangan ta diri og kanang basis. Wa naman tay military basis, mingon pon mahiga Amerika nga, bisag kuan lang, visiting forces agreement lang. Or kana mga idka diha karon, ha? Ituyo nila nga, si Bako magkinaunsa, kining China mahigala grasya panalitan, manag-amigo na silang Trump, kita bitakan Trump o bisita China, maayong pagtagaday. Hisgot economics mahigala, grabe kayo. Kaya di man mo na mapiyungan ang China. O hisgot kag economy mahigala mahisgutan. Asa ning Russia. So manag-amigo na sila dito. Pero naapon mga higalay, way kumpiyansa ba? Amigo nga way kumpiyansa, hay. Muna, kining Amerika, gusto gini ang strategic location nga naa sila ilang alay ang Pilipinas kay ari mas mabutang og manukadaan sa Pilipinas simba kong magkinaunsa. Doon na sila mga military bases pamutang simba kong magkinaunsa naa sila ilang military bases. Mo ni nitabo sa Middle East. So kanang Iran na potential na nga kontra, dugay ng panahon nga potential ng kontra kay sige mga higalag develop og nuclear weapons, di pamutangan ang ilang mga silingan nga mga lugar nga dunay mga military bases para magkinaunsa adtos laagi. Karon ang UK tungod aning retaliatory attacks nihangyo mga higala ang Amerika nga mogamit sa facility sa United Kingdom day. Ang UK Prime Minister nga si Keir Starmer, permiro ni balibad sila. Wa sa musugot sa hangyo sa Amerika nga pwede ba may gamit sa inyong lugar na strategically para masagang namo ng mga missiles? Permiro mga higala ang United Kingdom wa musugot pero karon si UK Prime Minister Sir Starmer ni uyo na sa hangyo sa Amerika nga gamiton ang ilang military bases alang sa pag-atake sa Amerika batok sa Iran. Straight to the point. Mo na namahayag dos si Donald Trump nga ayon na lang mo og retaliatory, baos-baos mo. Madugmok mo ninyo kalaki. Tuyo mahigala sa United Kingdom nga permiro wa asla mo apil karon ingon sa sige gamita lang ninyo na dili mo apil kamo lay gamit. Tuyo nini aron mapugnan ang Iran sa mga pagbaos ug atake ngadto sa US military facility sa lain-lain nga mga nasod sa Middle East. Straight to the point. So adto na ipamutang na nila mga tumahok dito daan para i-target dito mahigala sa Iran. Si Starmer wa dayon musugot sa hangyo sa US last month pa to nga mo atake sa Iran sa kabalaka nga kalapasan kini sa international law. So doon na mga communication last month pa. In fact ang Israel si Benjamin Netanyahu ibutyag dai nga daan na sa nagsabot-sabot doon ay active nga panagsabot-sabot nila sa Washington nga kanusaan la i-attack ang Iran. So naniming lang sila. Natimingan lang natong Sabado nga naa migawas mahigala si Ayatollah Ali Khamenei. Kay kinis Ayatollah Ali Khamenei adto man mosuod mahigala sa ilang bunker, Dito'y bomb shelter nga lig-on gyud kayo na sa ilang compound. Nga once imong bombahan na dili maigo si Ali Khamenei, Unya ang ilang intelligence mahigala nag-ingon man nga naa ni gawas na. Kauban sa ilang kumpiyansa siya ni gawas ato Sabado. Wa palabya sa Amerika o sa Israel. Kaya naglisod sila o sa kabuan, sige sa plano-plano unsaon, pag naay opportunity, tira na dayon. Kaya di man mo basta-basta mo gawas. So, mensahe ni UK Prime Minister nga matod pa, we have taken the decision, matod pa niya, we have taken the decision to accept this request to prevent Iran firing missiles across the region. Sa Binisaya, pamahigala nga, amo kining nakabuot, kining maong desisyon sa pagdawat sa hangyo sa Amerika, aron nga pagpugong sa Iran sa pagpadayon pagtira sa ilang mga missiles diha sa rehiyon. In addition, British jets are in the air as part of the coordinated defensive operations which had already successfully intercepted Iranian strikes. Straight to the Ni point. Kuya Ron mahigalang Iran pasukol-sukol sa daywa may alay sila indekin. Way alay. Tabangan sila ni hasta UK ni tabang na mahigala sa Amerika. Kanang papagamit silang facilities. So, wa man mo tabang ang Russia day. Tanaw mo lang Russia ug China. Maparehan ni Maduro nga, si Maduro sa Valenzuela, gitabangan sa China. Pero pag aktual nga gira na, wa mo tabang. Pwede na mo issue lang na statement lang. Mo na kuya, mabita kitang Pilipinas, di kita basta-basta mo apil-apil na gira, wa tay capacity. Kay,
Basi nagtuuta nga mga countries nga mutabang na to, mutabang niya di. Igo ra mo issue og statement na. Igo ra mo kundim-kundim.